lain bes kung tutunan eh. Ulbaan pa. Kalayan bes akong pamatis ng lawas eh. Mag permanente lang ni luya. Sino itong buhaton ani? Napay ako ang wantoy. Kaya masikig sakit. Away no, hindi katay masakit na kay mura may bagong pamukol. Pero paminaw na ako no. Gamay sige ni ko na kung kinabuhi siguro kay masakit akong dukan. Ang ako buko-buko. Akong tibuok kalawasan magsakit. Di na siya magsilbi eh. Ano na magpa-check up na siguro ko ani ay. No, kwarta dire. Pwede rin guro ni Basil, pwede rin sa ka ng mga doktor na lang siguro eh. At na lang ko eh. Paita ning mabanta sa ospital eh. At sa probinsya ba, sa syudad. Sus, akong pagka-doktor na sayang lang. Sus, taon po eh. Pero tinaghanan ako pasyente po. Sus, mamasay na nga buhi. Uy, wasi na malik. Una ako gibanjo ko sa pagkapait. Mana ako. Ipadayon ako ang akong pagka-doktor. Ari ko manambal sa mga kilid-kilid ba. Kay sigurado mo yung daghang mga pasyente di aning mga mingaw-mingaw nga dapit na magamit niya ako. Payag-payag. Ayo! Pasyente. Ay! Oy, ma'am! May adlaw! Have a sit down. Salamat Dok. Kanang, ma'am. Usay ato. Magpa-check up lagi ko Dok. Check up. Abi mo ma'am. Ako ma'am. Isip usa ka doktor. Wahwan ako magdoktor sa dito sa mga syudad. Nagtukod ko diri nindot ni ari sa probinsya ba kay kibaw ko nga daghan kog matabangan nga masakiton. Wa jud ko masayot sa pagduol dire. Pa-check up lagi ko Dok kay Magpa-check up ka? Pa-check up lagi ko kay Makakipo deh. daghan ko gipamati jud Dok. Dagagi pamatis. Daghan jud ayo Dok perting daghan. Ma'am, don't worry about that. Salamat jud kayo. Ako mismo ang mupaayo diha kanimo. Kana Dok, daghan salamat jud Dok, daghan salamat. Check up, di ka ginahinay. Sige Dok, mo. Lain jud kong kalawasan jud. Na okay ra Dok, okay ra paranaw. May mga mota. Kaya sigas-sigas babaw. Okay Dok, okay pa kung vision. Ay sa paabot sa. Ang imong heartbeat bang wa pa siging hunong og pitik ga. Siging hunong og pitik ang imong heartbeat. Ikong hunong og pitik ang imong heartbeat. Nagpatay na jud ko ana Dok. Di sa ka matay. Dili okay. Mo nag-ingon nga ako'y mo pagana sa imong heartbeat. Salamat jud kayo Dok. Salamat jud kayo Dok. Sige, ipadayon na Dok. Mo di kinara ko tambala ko mga Ginagawa mo. Dok, sikit. Dara mo na diri ako. Di ma'am. Gikas. Ay na. Okay rin mga heartbeat. 191%. Ganing gana siya. Salamat jud Ay, kayo. di mo buko-buko. Wana kay baga, ma'am. Ay, ay, saba. Dili man ko manikaraliway in town oy. Sipiat mo ko, ma'am. Why di prinsa? Ang imong baga. Bakit ka na siya makuyawan sa imong diagnosis Dok oy. Ay, kanang, ma'am. Ma'am, hang naalang ko'y subo palandungon tungod sa imong sakit, ma'am. Ako nang nasairan ang tanan kamatuuran. Bahin sa imong panglawas, ma'am. Ayaw nga ipadayon Dok. Kibaw na ko Dok. Kibaw na ko kay ako man andun na sa kulawas. Ako na kibaw kung sa akong sakit. Kini magsakit ako nagkalawas sa kibaw na ko. Critical ako Dok. Kamatsunon ako Dok. Pila naman nagkatuig. Buwan o ano ang tagal o di ba ka oras Dok. Di mo naglaan siya kung pamati. Maon na pa din Dok. Maon na ni. Paminaw ka, paminaw. Tungko, di ha, paminaw na. Pasensya Dok. Imo giunhan ang doktor. Ako mismo nagibaw unsay sakit nimo. Unsa man Dok Ang imo sakit, oy, nagminupos naman taong ka, ma'am. Uy, unsa naman taong ka? Kaminupos na ka. Kamatsunon ako, minuposa di ay.